Mayong adlaw, Mama Maria. Salamat kaayo sa tanang grasya ug sa mga paggiya kanamo ngadto sa kaayuhan. Salamat kayo Mama Mary sa tanan nimong pagpangga kanamo. Salamat sa tanang grasya, salamat sa imong pag-amping sa among pamilya, mga higala ug mga kaparintihan. Mama Maria, among giampo o gipangayo kanimo nga hinaot unta ang mga tawo nga may mga problema karon, hinaot unta makita na nila ang solusyon sa ilang mga problema. Labi nagkadto sa mga tawo nga naay mga sakit, naay gipamati, hinaot unta maayo na sila ug makita na nila ang kahayuan sa ilang lawas. Sa tanang mga nanrabaho karon ug sa mga nag-duty sa ilang trabaho, Mama Maria, hinaot unta ampingan mo sila ug ilayo nimo sila sa mga dili maayong panghitabo. Salamat kaayo Mama Maria sa tanang grasya, ilabi na sa imong mga pagpangga kanamo. Salamat kaayo Mama Maria sa tanang kwartang among kitaon karong adlaw nga among magamit para sa among pamilya, ilabi na sa pagpalit sa among makaon, sa mga pagkaon sa mga bata, sa among mga anak, ug sa tibuok damong pamilya. Og akong iampo ang tanan nga na nagpursigidog pagtrabaho para sa ilang pamilya, nga hatagan mo unta, Mama Maria, og maayong lawas ug pangunahuna aron mabuhat nila ang trabaho nga angay nilang buhaton. Hinaot unta, Mama Maria, nga dili ka mapulan sa pagpaminaw sa among mga pag-ampo. Salamat kaayo sa imong mga giya. Hinaot unta, moabot ang panahon sa tanan namong problema, masulbad na ug makita na namo ang kahayahay sa among kinabuhi. Pasayloa kami sa among mga sala, pasayloa kami sa mga butang nga among nga buhat nga sayop. Hinaot unta, ikaw na imong pasensya kanamo ug giyahi kami nga mabuhat namo ang saktong bulahaton ug ilayo mo kami sa mga tentasyon. Amen. Salamat kayo Mama Maria, hinaot unta, padayon mo kaming pag-aampingan. Salamat Mama Maria.